Kita di ay nga nataon ning kalibutan gamay ra tag tuig puno pa sa problema mo nang mamatay gidda. Dili nato kani ang dili nato katingala nga nagi mamatay tungod kay gibutan gina sa Dios nga mamatay ang tao. Okay, di ta magdugay ang atong mensahe karon na makita dire sa kuan sa kilid. Matod pa sa gisulti sa Pilipos 1:21, alang kanako ang pagkinabuhi mo si Kristo ug ang kamatayon mao'y pagdaog. Ingon din sa Bisaya, kay alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao'y pagdaog. Atong tun-an karon ning takna sa kabuntagon nganong ingon si Apostol Pablo nga ang kamatayon mao'y pagdaog. Magampo una kita. Kanimo o Dios nga labing gamahanan sa tanan, takos ka pagadaygon sa among kinabuhi, kay ikaw ang tag-iya sa kinabuhi, ikaw usab ang magabawi. Salamat Ginoong Dios sa kinabuhi nga mong gihatag nga rin kanamo ug aniya karon. Amo kining pahimuslan sa pagdaig diya kanimo Ginoo. Bisan pa man amahan aniya kami karon sa kasub-anan apan nakahimo gyapon kami Ginoo sa pagtuon sa mga pulong ug sa pag-awit diya kanimo kay ikaw ang Dios nga angayan alagaran sa kalipay ug sa kasakit. Nagampo kami amahan nga ang imong pulong karon nga among pagatunan kini maghatag usab kanamo og dakong pagtulunan sa among kinabuhi. Kini imong ubos nga alagad Ginoo, ikaw unta magagamit kanako karon sa pagpamulong pinagi sa imong pulong masabtan unta sa katawhan nga magapatalinghog karon. Busa kanimo amahan ang tanan among gitugyan pinagi sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Kagabi wagi ko magdesisyon nga muwali ko karon tungod kay dili halos madungog akong tingog. Nagampo ko pagay sa Ginoo nga Lord tabangay to mga sulti ko. O karon wa gyud gipakya sa Ginoo. Tungod sa sobra lo kapagaw kagahapon pa hantod gabi hantod karon madunggan ang ginyo kong tingog. Ingon dire kay alang kanako ang pagkinabuhi mo si Kristo ug ang pagkamatay maoy pagdaog. Ang kamatayon day mga igsoon maoy pagdaog. Apan ning maong tema ang kamatayon mo'y pagdaog. Ang tema karon nato ang kamatayon mao'y pagdaog apan adunay pangutana. Ang tanan bang namatay makadaog? Dili tanan nga gibutangag bersikulo sa lungon nga nag-ingon dito alang kanako ang pagkinabuhi mo sa Kristo ug ang kamatay mo'y pagdaog. Dili tanan mudaog. Atong sumahon karon sa Biblia kung kinsa ang mudaog. Ang Biblia nagasulti nga ang kamatayon mao'y pagdaog apan ang pangutan na giyon kinsa man ang mudaog. Kay kung naay daog naapoy pilde. Kung naay daog tikno ta mga igsoon, kung dunay daog naapoy pilde. Kinsa man ka ang mudaog. Ang balang kasulatan nagtudlo nga samtang buhi pa kita, mula ito unang punto ha, samtang buhi pa kita magtuman ta sa kabubuton sa Dios. Amen? Sumala sa gisulti diya sa Mateo 1 o Mateo 7:21, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo nga makasulod sa gingarian sa langit, kun dili kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga ana sa langit. Kinsa di ay ang makasulod kadtong nagtuman sa kabubuton sa Dios nga nasa langit. Ingon si Hesus, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo nga makasulod sa gingarian sa langit, kun dili kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga nasa langit. Atong klaron, dili di ay tanang patay nga makasulod sa gingarian sa langit, kun dili kadto lang nagtuman sa kabubuton sa Dios nga Amahan. Amen. Klaro nato pag-ayo ang Biblia, dili nato wiris-wirison sa pagtuon nagsulti gid ang Biblia nga ang makasulod kadtong nagtuman walay labo tong wala magtuman. Ang mensahe karon alang kanatong mga buhi kay si Lolo Hesus ya ang namatay ugma wa ta kabalo kung kita ang mosunod. Busa angayan kita magtuman sa kabubuton sa Dios aron kita mudaog sa atong kamatayon. Amen. Biride ang kamatayon kawatan, ang kamatayon tulisan. Dili magpahibalo nimo na ay namatay nga natulog, na ay namatay nga nagkaon, na ay namatay nga nagsakay, na apoy namatay nga natulog wala siya kamata. Ang kamatayon mo abot na sa kalit. Yang problema kung wa ka makatuman sa kabubuton sa Dios, dili mahimo nga kadaogan ang imong kinabuhi.
Ikaduha, nganong kadaugan, tungod kay ang tanang patay pagabanhawon. Sa pangunauna sa uban nga ang paini kamatay wala na. Munang maingon sila magpahimulos tag inom, magpahimulos tag lipay ining kalibutana, magpahimulos tag sugal, pahimulos tag hubog-hubog, pahimulos ta sa mga buhat nga kalibutanon, tanan sa mga buhat nga magpahimulos ta. Kay ini kamatay nato wala na. Sayop kana mga igsoon. Ini kamatay ang lawas lamang mo'y namatay. Apan ang kalag magapabilin kini siya nga buhi hantod sa adlaw sa paghukom. Ngano nga kadaugan tungod kay sumala sa gisulti diya sa Juan 9 Juan 5:28 ug 29 nagaingon dito, ayaw kamo kahibulong kaantak na taliabot nga ang anaon niya sa lubong makabati sa akong tingog ug ang nagbuhat og matarong mabanaw ngadto sa kinabuhing dayon apan ang nagbuhat og dawtan mabanaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Kadaugan ang imong kamatayon kung nagbuhat kag matarong sa panahon nga buhi ka. Amen. Amen. Alang kanato karon magbuhat kag matarong sa atubangan sa Dios aron inig kamatay nato mahimo nga kadaugan kay uban unya kita ngadto sa Dios nga man adto kita sa sabakan sa atong amahan. Munang ang mensahe dili alang sa patay kundi pagpahinumdom kini kanatong mga buhi nga kita usab ay moabot sa kamatayon. Nga samaani. Kinahanglan nga mag-ready kita. Ikatulo, tulo lang makapunto dali ra. Nganong kinahanglan nga nganong kadaugan ang kamatayon kung anak kang Kristo tungod kay ang Biblia nagaingon diha sa pinadayag kapitulo 21:3 paingon sa 4 ingon dito o adto niyang adlaw sa adlaw sa paghukom ang tayo mga patay pagabanhawon unya adtong adlaw wala nay kamatayon, wala nay kasakit, wala nay kagulanan ug ang Dios kauban na nimo sa tanang panahon. Ang Biblia nagsulti nga ang kining atong itisok karon mao lamang ang lawas nga madunoton apan sa pagbalik sa Dios ang tanan nga mga nangamatay pagabanhawon og tagaan og kinabuhi matarong man og daotan kining tanan nga gipantisok dire daotan magmatarong banhaon gid ni siya 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 ang tanan moatubang sa hukmanan ni Kristo maayo og daotan og mopadayag sila sa ilang binuhatan ngadto sa tubangan sa Dios. Kung unsay imong gibuhat karon sa adlaw sa paghukom imo nang atubangon sa Dios mga igsoon. Ang Biblia nagsulti busa kinahanglan nga magbuhat tag matarong before ta mamatay aron kadaugan ang atong kamatayon. I hope nga ang pulong sa Dios nakahatag kanato og leksyon. Nakahatag nato og pagtulunan nga kung kita'y mamatay ugma ready na ta. Usay mga igsoon, kining atong kabtangan, kining salapi, mga bahandi, maunay babag, nga dili ka makapangalagad sa Ginoo. Samtang buhi pa ka, Mateo 6:33, o naha pagpangita ang gingharian sa Dios, o ang pagkamatarong, kay ang tanang butang igadugang ra. Why problema dato ka? Why problema pobre ka? Basta giuna nimo ang Ginoo, kadaugan ang imong kamatayon. Pero dato ka, din gipawala nimo una ang Ginoo, inig kamatay nimo, labaw pa kang pobre sa tanang pobre dito sa gingharian sa Dios. Kaya nga naman, ato ka sa gawas. Ingon ang Mateo, dito onya sa gawas sa gingharian, ana dito ang mga daotan managkagot sa ilang ngipon og managmahay sa walay katapusan. Aron di ta magmahay sa atong kinabuhi karon, magkinabuhi ka nga balaan. Sa katapusan nga bersikulo ingon dito sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 14 o 15, sanglit ang Dios balaan man nga nagtawag kaninyo kamo usab magkinabuhi nga balaan sa tanang panahon. Kay kun ikaw mamatay, balaan ka, sure ko uban ka sa Ginoo ngadto sa iyang gingharian. Busa ning kabuntagon atong itugyan ang patayng lawas ni Lolo Hesus ngadto sa Dios. Mag-ampo ta sa tapos sa pagtuon before ang atong kumitan.